So iro ni agir mo ko diri kuan mo kung tiil. Naon sa mong iro ka? Mamira ang kagtiil oh. Tama ginawa. Nabuang. Ngayon. Binalasa niya. Uy, hawa dia uy. Nasa kong tiil oh. Sabi yung kalaki dia. Kaya mo kaila ng iro kinsa ni? Pagtingan matiin. Oo. Ato sa chicks. Cute sa mayo. Ato sa chicks. Lolo. Noon sa naman tawag ito eh, probaliw no? Lolo, hugot rin siya kayo. Gakos oh. Lakaw ko. Oh, bukod ginamir dong. Ay, sunod yun. Nabuang na katoy. Muna magkapon. Lolo. Nabuang. Lakaw ta, dali. Lolo. Naagid oh. Noon sa mga iro. Babae nga iro. No, probaliw ni mo eh. Tagaan ko ni mo content da. Lakaw ko. No. Pura baliw kawanon ro. Yo ni ro. Lain gud. Noon sa naman eh. Noon sa naman iro. Brad. Sa man imong iro brad manghabal mligtil. La. Lain. Karon ko kitag iro ngayon na ni. No, tagbo gino. Lo. Oh. Noon sa naman taon ko eh. Gihangak ko siya ko. Kuhugutar ba siyang pagkagakos oh. Buang ka to eh. Da. Tagbo lagi. Lalalim balik. Balik set. Huy. Wag gila ang lingaw. Adto pa kadto. Pangita dug chicks kay mulakaw nako, muli nako. Yati na ni ron. Sini iro ah. Sagasa ta padong. Tay iro nga manyak. Lala. Sagasa ta padong ba. Kuyog ni iro ya. Bastos magatay. Bahala ka di. Tagaan ko niya ika-content na yung